Duha ka mga trabahante sa Tejeo Cement sa Barangay South Poblacion sa lungsod sa San Fernando, patay human matabuni sa semento samtang nang limpyo sa cement grinding area gahapon sa buntag. Sayra nato ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ang mga namatay gilangas la si Jonel Bariwedan Sr., 46 anyos, ug Chaulin Sabayton, 45 anyos, parehong mga mulupyo sa lungsod sa San Fernando. Trabahante ang duha sa usa ka agency o gidestino sa cement plant. Nahitabo ang insidente pasado alas 8 gahapon sa buntag. Sa Pakisusi sa San Fernando Municipal Police, ang duha namatay dihang nang limpyo sa cement building. Dugang sa kapulisan, gingong misud ang duha sa baghouse dust collector nga mo'y musala sa usik sa semento. Gingong off-limit ang dapit. Apan gingong kalit lang na hugno ang baghouse, hinungdan nga natabunan sila og mga raw materials sa semento. Sa statement din ng Tejeo, sila talaga yung naka-casting. Pero as per safety protocol, hindi daw talaga pwedeng dapat pasukin yun. Ang nangyari lang is individual na decision na ng foreman na pasukin yung hatch, silipin yung dust collector. Gisuwayan pa pagluwas ang duha o gidala sa ospital apan nakabsan gyud sa ilang kinabuhi. Ang kabanay sa mga biktima ang nagpaabot pa kung unsay tabang nga ikahatag sa kumpanya ngadto sa mga nabiling pamilya sa biktima. Ilang hangyo nga mapahuman lang sa pagtungha ang mga anak sa mga namatay. Sira nang ko ang kumpanya unsay namo ani na ang may muta kong bana, ang ako lang hanyo sa kunina na mga anak mahuma sa pag-eskwela, ano-anong pagkaon, mamucho ko'y trabaho yun. Dugang sa kapulisan nga nihatag na og incident report ang kumpanya sa Dolly 7, samtang temporaryo nga gisuspenso ang parte sa pasilidad di namatay ang duha. Samtang nagpareno sabang investigasyon sa kapulisan. Sa gipadala nga press statement sa Tejeo Cement Philippines Incorporated, ni padayag kini og kasubo sa nahitabo og pahasubo sa nabiling pamilya ug matud pa nakig-alayon sila sa ilang kontraktor ang MCRI Global Corporation aron sa pag-atiman sa panginahanglanon sa biktima ug sa nabiling pamilya. Ilang pasalig nga ang priority nila ang kaluwasan dili lang sa ilang mga kaugalingong empleyado apan lakip na sa mga personnel sa ilang kontraktor. Og tungod sa nahitabo, ilang i-review og palambuon ang safety protocols aron kalikayan pa ang susamang sakit nga panghitabo. Oba ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.